Hello guys, welcome back to mga aso ni Kuya Gulyat Marcolis Carono, and we are now part 3. Ang nasayan guys no atong ang niagi atong nasayan nga perting sa kuan ni imang guys no kinasakpan ang mga bata nga nagkuha og santol. Og iyan ang ipangusi. Din sa pikas bahay na itigulang guys no nga nanghatag og iyahang mga abot sa mga tao, gikan daw siya sa baryo Balumo. Guys, kinsa ganing tigulang nga og ngano nang hatag man ni sa iyang mga abot. Basin og nani intention nga dili maayo guys no or what. Well kung kinsa magay ni siya guys og unsa ang iyang intention man atong masayran. Karon di ta maglangan atong paminawon ang part 3. Basin ba og way na ninda dinhi sa inyong baryo? Mao ba? Ay, puwerte, Ngilara, mahal pag yun kay baligya, tao pag yun kaayo. Tao? Puwerte ka daw, oy, may nagkabaan na, tiguwang na. Ino natay, bisa ka lang mga hagbong ng mga bunga. Masuko siya og puliton sa mga bata tay. Pamunala ng mga bata. Nya, kusdito ng bugan. O ka skilid. Siyo niya. Tinuod na tay, nasamad man ganing kilit sa kong anak. Uy. Ako man gani unta tong suklan tay. Sigihan man migtok mo sa akong anak. Giabog mi. Wa na lang kumusukol tayo tiguwang na baya. Gusto ka sa mong gibuhat, Inday. Kabaan ka sa tiguang. Makagaba magahanang tiguang ay? Ha? Pero gaba lang anan baba niya, grabe. Sakit kang nulti. Nya manapat pag yun. Puso kay mangusi. Ay, makakaba ka na. Busa, pasagdi lang sa ninyo. Ug ayaw nagtubay. Kung mahimo, likayan ninyo siya aron way samok. Ay, tay, salamat kay ining tanan ha. Adira akong bayad o. Igo na ba na tay? Maramang gid po akong part sa tayo. Ay, sa ako nang gikaingon, way kaso. Bisag pila, basta gikan sa inyong kasing-kasing. Ooy, dapat na ibilin, oo. Dada ninyo. Bahina lang na ninyo, aron di mo magkagubot. Unsa man nagkitagutan sa mga tao diyan sa unahan? Naamat sila gipundukan. Unsa magkakaroon? Salamat kayo tay ha. Huwag ka ba yan? Diyos, sige daw nga nang nagpadong din eh. Nagbitbit sa bukad. Mutago ko. Ang mata nang, ang mata nilusot. Ha, igawas imong mata nang, gawas na lang diyan ha. Nakita natin ka, dili ka diyan sa inyong bintana. Ang gawin ng gido ay. Ang gawin ng umaw ay. Nangimang! Gawas na lang diyan ba? Bitos lukong mata, bit. Gida! Awa na. Ay. Kadagang ko din na putas o tanong nagbuwak gidaw. Diin magkana. Diyan na ngay. Kanang pundukan diha. Oh, unsa man di? Mga tao, dihilo mo, nawa ha? Mantay ka. Oo, naman. Diyan lang, focus na sila diha. Unsa man din na diha? Ninda na siya diha? Oh, kalma lang sa. O pagay ko mo magsultin, tabi na ka, kalma lang sa. Nahibaw ko, masuko ka. Ha? Wa na maninda. Oh, Nanghatag! unsa nang hatag? Pungutag di ko mo to ay. Ay, di man hinuon mo to. O, ikaw, bahala ka. O di ka mo to, o, bahala ka. O, ato dito, ano mo to ka? Oh. Salamat kayo, Ay, salamat tayo. Ano sabi tayo? Ato sa mi. Huwag siya pa yan. Amping ka mo. Balik kayo ha, Harold. Ano lang yung palit niyo mo? Oh, abi pa na ko pangatag na imong tinda diha. Lagi, ayaw ka bigay. Oh, Ano mo, manibat na daw. Ako, muna ko dito. Unsa may bot pa sa bot ane? Na maligya ka din eh? O siya na maligya ng imang, uy. Magkuha lang ka sa iyang mga da nga na diha sa kariton nga giguroy aning baka. Ya. Nya, bisag pilaray imong ihatag niya nga kwarta, pagig palipay lang. Mao na. Uy.
Sa unsa man nang imo pabilib? Ha, tarite? Sa lansad ka do, lansad ka? Dili man, dili. Unya, unsa may imong toyo og tumong ining imong gibuhat karon? Walang, gusto lang ko nga mamahin sa kong mga ani sa katawhan. Mura gisulto man ning imong gibuhat na gorda. Ako na maligya ko din eh. Unya, kalit ka lang may abot nga. Tabla rin panghatag nimo kay kutob lang sa pilay. Ilang ihatag nimong bayad. Ang ubad, wak yung gani bayad. Oo, tinuod ka na. Tungod kay, wa man ako puhunan ni ang maong mga tanaman. Bunga ka na, o gingon man mga buwak. Basta na lang nitulog o nitubo sa among kayutaan. O grasya kini sa kaitasan, nga angay na tong ipaambit sa uban. Yaw na, nganong mo dawat magkas ilang idonol. Ay ilang mga ipugos. O maayo na lang po ni sa... Mala po ni makatabang sa uban nga, way malungag kay wa may bugas. Ako kining iapaambit kanilang gamayng kantidad. He? Ingon anak ka kadato? Kamilyonaryo? Ay, katawan na. Pabilib magka, ay! Bibi, bawa na din. Bawa din. Ala, ang akong bata. Didagan! Bruno! Bruno! Dalawan man na itong imong baka kay ni Karatel magdagan. Ganang iyong anak makakagaan og kamot nga manapat, imang. Tsa. Ano lang pangutanan diya? Kalit sini mo. Ikaw unsa man? Di ka mo dagan? Kung ako pa ikaw no, dagan na lang ka. Kaya pabutang nga mabunal lang ti kayo ng akong lantigo. Huwag iyo nagpabalik pa din ha? Kay, ako lang ang pwedeng maninda din ha? Ako lang ugwa na lain pa. Nakasabot ka. Kasabot ka. Da, abiban na ko galigod mula ka tong tiguwa nga. Ayaw lagi ko ninyong suwaye lagi. Kay na, makatilog yun mo sa kahait ni imang. Uy, nagkataguro ng ubang buwag nga. Mga, katong akong mga ipangwakli kaganiha ay. Uy, kanindot ko na ng buwak ka. Nindot ka kolora. May pagka-yellow orange. Ako ni Puniton. Murag na aman niliso-liso. Ako ning isuway og tanom. Aron nga, kanang managhan og mabalik sa ako. Og ako ning itago sa akong kao. Aron nga, dili ko nila makitaan nga nanguha ko ini. Ako ning ibutang sa ipapaw sa akong unya, akong tabunan sa kao. Aron mo nalagwa ba? Nakita ba nimo ang tanang ng hitabo bulak na? O, Protos. Kung nakadesisyon ako, maangay na gid siyang silutan. Ikaw bahala bulak na. Kung unsay imong desisyon. Kung unsay makabot mong desisyon, mausab ang ako. Uy! Anong dili na makuha ang akong kao? Ay! Ano man ni anaon sa gud ni oy? Dili na gyud siya makuha. Muna siya nipilit sa kong Na. Pagkila ni Araba sa ilawom sa kao ang katungkuan katong liso sa buwak nga ako utang itanom. Ano man ni ay! Lalaki! Kalit nga nito nga sa kong atubangan! Hoy! Ikaw katong tiguang ganihangan na nanda? And ayan guys, nandong ganap po natin ang lang episode karong adlaw diri sa mga asoy ni Kuya Goliath. So mga to guys no, nisulti ang mga tao guys sa tigulang sa gibuhat no ni imang sa ilahang nga sa payang pagkangil og kinaiya guys, bisan pa man gani ang santol nga nahulog na lang, dili niya ipahatag no. Ina na siya kadalo guys. Og nakita ni imang guys nga nagtapok ang mga tao no.
kung nahibaw-an niya mao lagi to nang hatag ang tiguang og kuan. Og nakitaan po niya si Gido nga naay gibit-bit. Og nagselos na po ang tiguang guys, syempre, di ba? Nagselos siya. Kay wala na siya mga customer, makuha na po ang iyang halin. Og sa last part guys no ato nadunggan nga dili matangtang ang kalo sa tigulang narabatan ni itanom siya unsa magayang itayang itanom guys no og nganong di naman matangtang ang iyang kalo. I think diri magsugod guys no ang iyang ang iyang kalbaryo. I think inanay na siyang nahimong alimango, di ba? Ang alimango guys naman ay murag kalo sa loyo no. Mura pud siya og bao nga naay gi kalo-kalo. So unsa ang sunod mahitabo abang-abang ta guys og sa part 4. Thank you so much.